tanganan niya. Oh! Kuno siya bisa. Kuno, no? Kuno. Kuno imong mata. Kuno! Ay, tono. Tono! Kuno. Nabitan takabaloy sa mga Bisayang ano. Kanang dako, di ay kuhan. Wow! Pula kay Claire si Nining, guys. Oh, tanawa. Oh, di pa gyapon makauyab. Love this ning. Uy. Pula mo nang. Kagabi na daw ni. Kay? Yes, Ate Nisil. Oo. Kaya na ay gihatag si Jaja na short og sanina. Ay, wow. Laka. Ina ito, dress. Ate Nisil ba sinay maigon ho, dress? Wala eh. Hiliya. Hiliya, bibidyohan. Ha? Hiliya, bibidyohan. Kuha nagtanlag si nanay. Talaga kayo magtanlag na yun, no? Yang. Panon ka kung tuyo kay Wah, ay uy, ako hindi ay kang tanglad dito sa Manila. Ulisod pangitan ang tanglad. Dapat tulog yo, doon na si Ara, tulog ka tuluan. Kato itong CR, kaya nung lami ba, tanis-tanis kayo na Ayun. Mo apel si Mike? Lami kayo ito suka. Magbunot-bunot man. Ne. Luto na ang ginataang Bisayang man. O, da kayo, yung kinagatawa. Ikaw sa una yan. Anak, ibatangan na niyang yang. Matamis na jud na. Hindi, pilaghang ilog ka kayo, makita gito mo. Ang Wala maligim na. jud. Lala jud na rin. Kikabalo jud ko. Uy, ipagkang buwang ka mo, pagkaputi ka. Inga, manggog ka. Imong i-vlog man ka, mag-ibot ka gilog ka. Istot ba na? Karon yung mga lakaw, mga gata. Magtuntok ulan unya. Unya na napag-uli. Diyan, iniguli. Ay, lagi. Ang magdagbiyahe ta, jasindan, magkang ibot sang ilog, libre mga sama ng ilog. Tama jud. Karon pa ko kita og kuan ka nang hinog isaga ka para sa Lami ni. tamis nag-ayo. Dang siliyang. May mga bata. Pagbuot og imong apa, uy mga jupay mga ato lagi ka mga jup kag sili. Ha? Ato lagi yun. Taga ko pa jud sugo nila gum. Ay. Na ta. Langaw. Magaling kita sabon. Kumaya po naman, nagdala na Jaja. Ha? Hili. Di na mauwa ko ilan ang abot. Wala ko kag-lips. Nay ato ka nang. Na-preso ba na sila? Sigo asiyang yang. Ha? Na-preso ato sa... Isibog-sibog gali ato ba kay Yang. Nakulo Di ay! kanang barko ba isibog-sibog ato kay luab ba. Sibog. At si ko My ay. bro! Yan. Para na-preso lang. Dapat natin. How. Oy, Ano, give ano? ni Jo, give dali. Alok ya. Give. Igib mo lang. Naihatag sa ya. Ya, kato sa gamita ya. 50. Ito. Diyos. Melody. Mana na sila sa balay.